This is the fourth man speaking. Preparation for the first game is now completed. We may begin. Oops! Chill guys. Ako lang to. Ako ran eh. Nagsuot ko costume sa akong manghod. Gikan din sa akong manghod. Frontman. Sa Squid Game. But anyways. Yo! It's your boy Jowa right back again for another video content. And for today's video, mag-rank kita sa mga games na gidula sa Squid Games. And of course, human naman dyan ang season 3 sa Squid Games. So, it's safe to say na i-rank na every games sa Squid Games. Mapa season 1, 2, and 3. Di sa ba kato mga preliminary nga games or kato mga side quest nga games, i-appeal na to. So, hindi na tayo magdugay pa. Let's get started! Hindi na tayo magsutog mask. Igang kayo! So, unsa na ko siya pag-rank. Of course, i-rank na ako ni siya by 4 category, which is the frontman, the square, the triangle, and the circle. The circle is the lowest and frontman yung highest. Okay? So mo to guys na akong gihap ditong mga games sa Squid Games, and gihap na ko murag 18 sila ka buok. So nga tinga mo nga nung 18 si Jazz. So gihapil na ko tong mga side quest nga games. So bisa pag katong Rebellion or katong Lights Out, gihapil na to kay murag mechanics gyapon siya or something ingana. So di na ta magtugay pa. Let's get started. So ang una na tong i-rank is of course katong unang game nga ilang gi-introduce, which is yung Dachi. Well, ibutang na ko ang Dachi sa triangle. Nganong triangle man siya? Of course, ang Dachi kay di man siya ingon kadyo nga dangerous level, kay murag na siya sa 1 ang iyang difficulty level. Kay dili man ka ma-deadball na ng duwa sagpaon ra ka. Sagpaon ra ka nga mamuway mong upping, pero still dangerous ba siya? Dili siya dangerous, pero it's a great start nga i-introduce ang game para mura bitaw go ta kay ba unsa siya nga klase nga duwa, unsa siya nga game, baka children's game nga para mga kwarta mo na ilang feel bitaw, pero lain man day kadyo nga meaning di ay. So safe to say nga ibutang siya sa triangle. So ang sunod nato nga ibutang is of course ang red light green light sa season 1, and of course ibutang din ako ni siya sa frontman. Nganong frontman man? Of course ang iyang difficulty level is of course 4 ang iyang difficulty level, kay bisag basic ra siya nga gihatag ito nga instructions. Kung muliho ka, dead balls na jud ka, wala nay revival. So lisod siya ka do, lalo na nga wala ka kaybaw nga ingat to man ang type sa games. And of course grabe ang fatalities din nga duwa sa season 1. So, safe to say, ibutang na ko ni siya sa frontman and one of the iconic nga games sa Squid Games. Ang next nga game nga atong i-mention is of course ang Dalgona. Ibutang ni nako ni siya sa square nga rank. Nganong square man ni siya kay ang difficulty level niya is magbe-base siya sa mga shapes. Kung ang shape nimo is umbrella mo, tay 5 ang iyang difficulty level. Ang triangle, which is ang triangle nasa 3 ang iyang difficulty level. So kani siya is dangerous ni siya of course kung kurog kag kamot, kung pasmado ka, deadball jud ka na. And of course ang ilahang mga mechanics sa game of course is complicated. Dili siya complicated, but of course deadlier siya. Kung one simple mistake, deadball na ka. So delikado siya, pero dili siya pareho sa red light green light nga iconic kayo. So move on to another game. Next na sad is of course ang Tug of War. So ang Tug of War ibutang ni nako ni siya sa triangle. So ang iyang difficulty level is of course 5 diya, kay bisa pag delikado diya kadyo nga duwa pero nganong na siya sa triangle is that maora siya mag Tug of War, bira-bira lang pero night twist nasa ibabaw, then kuma pildi mo hugmo sa ubos. Patay mo, kamong napo. Pero nganong wala siya sa frontman, it is because maura goy ang iyang mahatag Tug of War, maura walay kanang di pareho sa ubang mga games bitaw nga grabe kadyo ka complicated, bisag simple ra ang mga instructions. So I think mo siguro po murag weak siya sa
sa game sa season 1 para nako lang pod. So pero still ang dangerous level ni Jai is murag 5 jud kay literal jud nga kailangan jud kusgan ka para dili ka ma-deadball. So mo na to tag of war. And then next game na sana akong i-mention is of course dili ni siya game kundi mura ni siya og side quest nga game sa series which is the Lights Out season 1. So katong season 1 nga Lights Out. Kini is deadlier ni siya nga Lights Out kay murag random din ni siya o dili ni siya ingon nga pareho sa season 2 which atong i-tackle. And of course, ibutang ni nako ni siya sa triangle and then iyang dangerous level is of course 4 siya kay deadly siya pero nganong ibutang na nako ni siya sa triangle it is because dili mao pa niyang disadvantage ni siya dili siya ingon nga game murag side quest ra siya para mag-less ang iyahang games or mag-less ang iyahang so-called nga mura bitaw ang iyang mga players bitaw magkagamay-gamay so I think mo siguro po ito yung reason so mao na to. Next game na sad is of course ang Marbles. I think Marbles is na ibutan na ako ni sa Square and then dangerous level ninja is I think 3 lang. 3 lang siya guys kay simple ra siya nga game. Of course kamoy magbahala kung sa iyohang gamiton nga games or sa iyohang strategy or mechanics kay mag 1v1 man isa nga situation guys. So kamoy bahala kung sa inyong mechanics magdepende ra na sa players. And then, ang nganong nabutang na ako niya sa Square, it is because ang iyahang tension. Kay abi man nimo nga imong partner is makauban nimo whether in fact di man di ay. So, murag sakit siya sa dughan, samot na kung imong ka-partner is imong loved ones or imong amigo or imong amiga. So, murag sakit siya. So, I think safe to say dyan na nga ibutang siya sa Square nga lineup. So, next na sad nga atong ibutang is of course ang Stepping Glass. Kini guys is usapod ka iconic murag pinaka-dangerous nga game nga gi-introduce sa season 1. And then ibutang ni nakon siya sa Frontman. And then ang ihang dangerous level kung kinaunhan ka literal nga 5. Kung nakaslayo literal pod nga 5. Naka sa tunga o naka sa 4. So depende ra dun na kung asa kadapit nga station or asa kadapit nga lugar. Basta magdepende ra na. And of course nga nung dangerous ni siya is of course mapili ka kung asay transparent o dili nga dili transparent kay kung dili transparent literal nga mabuak na dito pero kung transparent na ay chance nga mag-stay pa siya o pwede pa siya makatungtong og duha ka tawo. Ang iyang strategy dani is simple lang. Mulatay lang ka sa glass nga bridge. So simple ra pero napaka-deadly na siya para sa mga players. So, I think safe to say nang ibutang na ako ni siya sa pinakataas which is sa Frontman. Hindi sa pinakataas kaya ang pinakataas is katong red light sa pagkakaron. And last nga game sa season 1 which is yung Squid game. So, ibutang din ako iconic jud gyapon ni siya. Last good final. So, naanibutang na ako sa Frontman. And of course, ang ihang dangerous level is of course 3 lang. 3 lang kay 1v1 ang situation. Okay lang siguro kung daghan ang mga players. Kung kaybaw ka na nga games, okay ra. Pero kung di ka kamawa, GG jud ka. Dead ball jud ka. Ang kanira man, ang problema raman dani is of course 1v1 siya. Pero still okay lang kay dili siya Royal Rumble. Mura pog nag-intense po siya ba sa relationship sa main character o sa iyang amigo mo nang nice siya and it's safe to say po nga the best po siya nga game compare sa uban sa mga 1v1 situation. So I think ibutahan ako ni siya sa the Frontman sa last nga Frontman, okay? And then sunod na sad ta sa season 2, okay? Ang season 2 nga first nga introduce nilang game is of course ang Rock Paper Scissors -1. I think guys this kaning side quest nga game is literally the best game nga gi-introduce sa series except sa Dachi kay ang Dachi kay kuan magudza preliminary magudza nga game. So kani nga side quest ang pinaka the best ganahan ko, the intense off the chart jud siya guys. And of course ang iyang dangerous level is of course 5 siya guys kay the more nga mag-continue siya nga games the more sad magka-danger ang imong kinabuhi. And of course samot na nga katuwit tong ila kasi si
the recruiter, grabe ka jud ka psychopath kayo. Like grabe kayo ang mga plot twist nga nahitabo. So I think ibutang na ako ni siya sa square, sa center sa Dalgona ug sa marbles. Next na sad nga game is of course yung Russian roulette kato si Gihon versus the recruiter. So I think this is my first circle nga ibutang na ako ni. Ang iyang dangerous level kung dili ka si Gihon 5 jud, pero kung ikaw si Gihon 0. Kay kabaw na bazud ta nga mabuhi jud si Gihon kasi siya may main character. So kabaw na ta nga makasurvive siya sa Russian roulette nga gidula nila. Ang iharamang dangerous raman is of course kanang bitong kung malas ka, deadball jud ka nato nga duaa, pero kung main character ka like Gihon ug swerte ka, daog ka dito. So swerte ra siya dito, pero sad to say sa tanang mga games mo din yung pinaka weak nga mga side quest nga games so far. Next game na sad is of course ang Red Light Green Light nga season 2. I think this one is ibutang na ko ni sa square last nga square kay kini magun nga Red Light Green Light is murag pareho ra siya sa season 1, pero kaning season 2 is murag dili kayo ingon kadyo nga mas taas bitaw ang high stake kumpara sa season 1. Although na yung mga funny moments kato na si Thanos, motive nice nga moments, but still ang season 2 nga Red Light Green Light dili kadyo ingon nga kuan kay daghang kayo yung mga naka-survive compare sa season 1. So murag nga mo siguro po dibutang na ko ni siya sa square. So next na sad nato nga i-rank is of course ang 6-leg race. So katong mga 6-leg race bisag 5 ra mga players. So technically kani nga game is nag-consist sa og mga 5 games. Kalimot ko sa uban nga mga games. I think ibutang rin ako sa screen ko sa to mga games to. And ibutang ni na ako si Jazz sa ibutang ni na ako sa triangle and of triangle nga high tier nga triangle. And then ang iyahang dangerous level is of course 5 gyapon kay gisa ang ubang mga games dito is murag sayon kung Korean ka or kamao ka, kung wala mo'y cooperation, wala mo'y kanang coordinates kung saan ninyo pag or techniques, deadball dun mo kamong 5. So mo siguro pa disadvantage, pero so far ibutanin na ako siya sa triangle. Next na sad nga games is of course ang Mingle, one of my favorite games sa season 2. Kini nga games is ibutang ni nako sa frontman last section, and of course ang iyang survivality or iyang dangerous level nasa sa 4 siya. Kini nga duwa is murag swerte ra dyan og strategy dyan. Kung dili ka mao mangita og partner, deadball jud ka. Kung dili ka mao makipaghalubilo sa ubang tao, deadball ka. Kung dili ka mao muduwa, di ka kayo mo laban sa imong spot, deadball pud ka. So kani sa swerte anay ra dyan ning Mingle guys. So ganahan ko sa theme song or soundtrack. So muna gusto. Next na sad nga game is of course ang Lights Out nga season 2. Kini nga Lights Out season 2 apil na sa tutong bathroom brawl. Ibutang ni nako ni siya sa triangle last section. Nganong ang Lights Out 2 ibutang nako ni sa triangle, and of course iyang danger level niya ibutang nako ni siya sa 3 or 4 ngayana. And then nganong kaning Lights Out is murag weakest ni siya sa ubang mga side quest nga games is this because lain man ang purpose ni Gihon dare or yung main character, o ikaw nga di ka mo magig-away, patay or deadball jud ka, deadball jud ka. So I think it's safe to say nga kini nga game is na dyan siya sa last part. Tas din nga side quest mission or side quest nga game which is ang Rebellion. Technically kaning Rebellion di man ni sa games kay murag ga-rebel na sila, pero still murag kaning game is of course ibutang na ako ni sa circle. And then iyang danger level is of course 1 ra kung di ka mo apil og rebel. Kung buang ka nga pagkatao, of course ibutang jud ka sa 5. Kay pirting bulukan na zininjo kung musukol mo sa mga guards
kay bawo na gud mo bisag mingon ta nga superhero na ka, kay bawo na ka nga outnumbered ka, makig-rebel gyapon ka. Mura ra kag nisukol ka og isa ka batalyon nya kamo na pura mo kabuok. Una-una ara na. So mo to, I think that was the most stupidest thing nga gibuhat sa main character sa series. Basta mao na to guys, ibutang na ako ni siya sa last sa circle kay murag wala ko ganahay diri nga kuha na kung games magani ni, kung apil magani ni sa prediction sa ni frontman. Last 3 nga games which is yung hide and seek sa season 3, kani nga game is grabe kayo ka kuan ka joke kanami tong ganahan po ko dali nga game compare unlike sa mingle, ganahan mo ko nilang duha. What? Bro, what are you talking about, man? Pero season 2 man to nga mingle, kani season 3. So, technically, kaning hide and seek mo na yung ganahan nga game sa season 3. And, ang iyang danger level is of course 5 gyapon guys. And then, ibutang ni nako ni siya sa frontman. Natungan siya ni mingle og ni Squid Game. Nganong si hide and seek ang best nga games kay naratutanan ang mga wow factor na didto ang mga murag wala ka kay bawo ba kung unsay mahitabo ang plot armor nimo kung regular ka nga pagkatao kung di ka mao makig-away tegi jud ka or deadball jud ka. And of course kung di po kay bawo mag-navigate sa imuhang kaugalingon, kung wala pud kay di po nimo gamitin imong utok, deadball pud ka. And of course strategy ni si strategy wise ni si kailangan kay bawo ka makipaghalubilo ka sa ubang mga kagrupo nimo which is blue. Kung kay bawo po ka mo deadball sa ubang tao, of course kay bawo ka mo hunting. Kung di ka bawo mo hunting, deadball pug ka. So I think this game nadto mostly ang mga na deadball nga mga main cast. And of course na po dito ang mga interesting nga mga games, mga betrayals sa mga unexpected nga nahitabo. So I think kani nga game is one of the best games sa season 3 so far. Sa season 3 only, pero sa whole I think nara siya sa mga top 5 or top 6. So marto. And yes, finally sa last 2 nga games which is ang jumping rope. I think buta na ako ni sa triangle nga high tier nga triangle. Iyang dangerous level is of course na sa 5 of course. Nganong naraman ni sa triangle, it is because kay baw na ko nga unsa nga game ang musunod. Murag na tease na magudta. Pero in terms sa kanang dangerous jud, delikado jud siya. Ang problema ra man gud sa jumping rope is mao ra man gud ang iyang mechanics. Ambak lang walay murag plot twist or mura bitaw twist bitaw para mag-interesting ang game. Unlike sa mura sa direct part bitaw sa stepping glass bridge. So murag rip off siya para na ho. Mostly ang mga games sa season 2 murag rip off na. And I think kato nga jumping rope murag na sayang pud ba, sayang kayo daghang kayo mga expected unta nga may tabo sa jumping rope pero wala na himo kay murag basic ra jud nila nang dali ra po din. Of course daghan po yung mga random nga nakadaog pero okay na to, basta mo na to ibutang na ako ni siya sa triangle. And lastly, the final game which is the Squid Game. Ibutang ni na ako ni siya sa square nga section. Tatun-an siya sa dalgona o sa rock paper scissors. So nganong square man ni siya, ang iyang danger level is of course 4 siya. And then ang Squid Game mura ra po siya og direct rip off sa final game sa season 1 pero with a twist. Nasa skin ay babuan, mahog jud ka. Kung ikaw jud ilang mapunteriya nga ihog, GG ka, deadball ka. Kung di ka kamao, di ka mo makipagsalamuha, deadball ka. Kung dili ka main character, deadball pug ka. And of course, di po ganahan sa final bitaw nga naitabo which is katong main character ug ni player 33 kay murag bitaw si Zag another rip off sa kang gihon ug sa katong friend niya nga sa Squid Game sa last nga episode or sa last nga season 1 nga game. So mao nang nasa sa square nga section. So mao na to. So anyways, I think mao to tam ng mga games sa Squid Games season 1 up to 3. So kung dili mo ganahan sa ako ang ranking, feel free to comment down below or unsay jong pinaka the best nga games. And also ako ang list games nga di na ko ganahan except sa katong mga side quests, of course yung Tug of War siguro to kay murag
mura bitaw wala ko kakuan nga naman di tag of war, murag kanunay no malimtan nga naa man di tag of war. Kung di ko mo rewatch sa Squid Game, kalimot ko nga naman di tag of war. Yung iconic, of course, red light, green light, ganahan ko. And then ang pinaka ganahan ako, ang pinaka favorite na nga games, lahi mo ng iconic, yung iconic mo to red light, green light. Ang ay ganahan na nga games is of course katong sa season 3, which is yung hide and seek. Ganahan ko na to nga games kay that to zone maka-feel jud ka nga bisag main character ka or apil ka sa main cast, dili ka safe, and of course dagan ka jud mga possibilities nga may tabo. Potential unta ang jumping rope, pero nasayangan ko kay una simple ra siya, mao ra siya, jump ra, ambak lang ka, walay mahimo. So mura bitog nasayang ba potential kung gamit nga mo stop ka kung mag red light ya, jump na po ka nga na bitos, sayang ka sa mga potential nga may tabo unta, pero still di mata director. So mo na to guys, I think ganahan mo sa kuwang bagong content, and comment down below kung sana say content nga akong ibutang or akong i-content sa sunod nga mga future, sa next future. So I think that's all for this video, no. Salamat din sa pagtanaw. It's your boy Jowa, signing off. And also si frontman Tigang.